Ecclesiastes 8:12. Mahimo nga usa ka makasasala magbuhat og daghang krimen. Apan magpabilin sa buhi, apan nasayod ako nga walay daotang mahitabo kanila adunay pagtahod ug hadlok sa Dios. Karon ang pangutana, anong gibuhi pa man ka sa Dios nga bisag makasasala ka? Anong gibuhi pa man ka sa Dios nga bisag kriminal ka? Nga bisag abusado ka? Nga bisag salot ka sa katilingban tungod kay gihigugma ka sa Ginoo? Ezekiel 18:23, dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Palabihon ko pahinuon siya, nga mangulson siya sa ilang sala, aron mabuhi pa siya, nagingon ang Ginoo. Ikaw nga naminaw karon kanus sa man ka mag-repent. Ayaw paabota nga i-allow sa Ginoo ang mga consequences nga imong ipangbuhat. Ayaw paabota nga i-allow sa Ginoo hatagan kag sakit-sakit, hatagan kag balatian. Ayaw paabota nga i-allow sa Ginoo nga mapriso ka. Ayaw pa ka matulog sa Ginoo. Karon daghan gyud mga pangutana, bro. Pasiluon pa ka ako sa Ginoo, brad, nga bisan makasasala ko. Grabe na kay kagsala. Yes, tungod kay gipangamatyan ka sa Ginoo. Bro, makasasala na kay ko, pasiluon pa ko. Yes. Isaiah 1:18, from darkness to light. Bisag kung sa kanila sa imong sala, mabuti